Budagan ka gani, kusilon ka. Sumisataw na ko niyo, sir. Wa mataon. Ayaw magtubag-tubag. Doon na rin, eh may tuyo, minimo. Doon na yun! Kung saan mo ka? Gusto kang mamatay? Matulog kita ko, sir. Para ba ito rin may iba sa sabihin na, sir. Lutan ako rin gani, sir. Sir. Lagi, Jerry. Para makatubag sa akong putanan. Hoy! Tubag akong putanan, di ba? Kinsa man kining nagtakuban nga misteryosong tao. Kinsa! Tubag! Oo, itong kay Bao, sir. Ayaw pa magkat! Tawag ang luwan ko muna ko na, no? Oo, makailo, no? Sulti sa tinood kung dili ka gusto nga madugmok niya kung kugot. Tugan! Magputol-putol ka na yung tinaeron kung di ka mo sulti sinod. Sulti! Napisto daw, sir. Oo, sir. Napisto ako. Sige, magpuna ka na. Kahit libutan ka na ito na. Kana, sunahan. Sige na. Pagkarong ha, o sa kinaiyan mo kung di ka gusto mamatay. Ha? Sige, dali na. Sige na. Mapistim ka mo. Mapakumbata mo buwan. Madugmo rito sa biton. May wow. Subayis.